Yo. Okay. Sound check. Be. Sound check. Check. Check one. Okay, fights na. Sound check, baby. Check sound. Shake. Alas 8:14 Santo Oras. Eto na nasad may diri mga igala ang inyong mga hilason. Nga bago ng schedule, hindi na po MWF, TTH na TTH. Sunday. Kung pwede sa Mahay magod Sunday. ang kuan Ina to, mga batos. TTHS. Nagmahay. Oo, Hindi siya kagagamit. kay Ipa-explain sa palyo kay... lisod kayo ang Monday, kay grabe ka loaded. Nako, basta Ang Monday. heavy. Dagan kay mga meetings, dagan mga reports, kailangan ni ngani, ana. Basta Monday. Oo, tapos ang Friday po, grabe gyapon, labing mga apas. Grabe nga mga work from home. Ng mga trabaho. Kaya mo nang So tungod kay dili man ta perfect, Oo. magluyam man gyud ta sa gyud nga kailangan ta mag-rest lang gyud so TTH Sunday. TTH Sunday tamay gala. Sunday. Nag-adjust po. O mo nga na. Bye! Ito po ang Ilas King, Bernie Wait lang. Bitog-Bitog! I-share sana ko ang atong live be. Pitama. Kinsay dungan diha. Share. Kasi Ako po. dungan Share. ko. Before ta magsugod, ipa-share sa nato silang tanan. Share mga ka-BBS. Requirements. May choice. Grabe na yun, di ba? Share mo. Si Adrian, no? Welcome back, Yun. Joe. Charot. Ay. Gimingaw. Okay. Sayang ang atong mga kuan, kuan nga mga guests. Nagproblema sila. Wala on na po karong adlaw ang Sky Direct. Agoy. So kung na mo Sky Direct karong taon nga mo. Pero taon pag kuan mo kay aron i-post niyo sa YouTube, i-videohin na ninyo daan ha. Ano gid ni? Tamo ko yun. Okay. Kinsay mga nag-sky direct diha. Kinsay nag-sky direct diha. Signal lang sa mo, signal. Wait lang. Pero gwapo ning gwapo na. Gwapo na hearing karong adlaw kay about sa mga labor cases about sa mga regular di gwapo kay ni siyang effect sa atong mga trabahante. Dapat yung mga pina-resource In person. fairness po ba ako dugay-dugay sabi ako na dugay-dugay sa ko na OIC. Nana magid sa entertainment, di ba? Na industriya, brag. Industry. Medyo galalis lang sila dito kay kaistoryahon ako sa kongreso po. Pwede. Kaya siyempre ang mga congressman Actually, medyo wala sila invitation. kabalo. Dili sila kasabot sa style sa nature sa atong Tema. kuan ana ba. Correct. Pero atong Wala nang nag-question si ko nga. Sige. Ngano man nga di man gininyo maregula pila man kabuk inyong show. Dagan man kay mo show mga teleserye soap opera ana. Ngano di man yung irregular ang usa ka cameraman. Wa sila kabalo nga matag show usa gina sa ka team kay dili man na ingon nga kanang borbitog. Alas 6 alas 7 mo gina atong taping. Pagumaan lahi na po nga show ang 7 to 9. Tapos na po show 9 to 10 hantod mo kompleto. Dili mo ana kay ang taping baya out of the di mo presa ubang nga nara ka sa factory mo adto sa laing lugar. So ang per program lahi-lahi ang cameraman, lahi-lahi ang team. Mga crew. Lahi ang crew. So for example, di ba? For example, dili tanan cameraman sa Pamaw Special all stop pod sa una katong Patrol. Mag TV TV Patrol. o Mag TV. Katong Mag TV sa una. Correct. Kay usahay kamulo og show ang Pamaw Special, ang team sa Mag TV nagbiyahe na kay layo ang shoot dito baka sa Claveria. Inga na ba? Ang ako lang gikabalakan dito, ang atong mga spokesperson dito, burag di kayo maka-explain ba? Lamin na kayo ako puli dabi. Para ma-explain og tarong sa mga congressman nga mo ni Anak siya. kuan magud kay kita magud na sa battlefield. Kita kabaloon sa mga kuan ba kahitabo. Yes. So, So kana sila magud kay by the book magud Kabalo kayo ko. kana ang mga attorney, mga Kabalo ko sanggot imong dala sa battlefield. Di purok. mo nang di nila masabtan, ano nang dili irregular. Lisod lagi kay, for example, per show.
Pag matingala, di ka to pong isa ka question, ano man nga niabot og 10 years, tapos wag po na regular kung per program, ana sa nang naitabo, for example. Cameraman ka sa cameraman ka sa Probinsyano, ang probinsyano. Oh. Ibutang na to karon na human na ang probinsyano. Karon ang ipuli sa probinsyano medyo dili pa din automatic nga karong Lunes ma-air kay mag-meeting pa, pero nanay ginaluto nga puli. So ibutang na to makapahuway sa ka og mga 2 ka semana or usa ka bulan. Pero ay mo kabala ka pag sugod ani kamoy priority gyapon. So mo nang dili niya ma-regular kay kung may mo kag regular bisag wala na kay show, bayran Sundo gyapon ka gyapon. everyday. So Bayran medyo gyapon lugi ka. ka. Lugi ka na. So per program ka. So mo lang naitabo. So steady ka mga 1 month op na ko ang probinsyana. Ikaw gihapon Kana. ang Oh, kuan. kana. Ikaw gihapon ang cameraman. So actually Probinsya inga na rang series every kuan. So ang ending niabot kag 15 years pero actually putol-putol gyud na gyud yung imong naon kay Yeah. segue. Pero po sila kabalo nga napoy uban dito cameraman nga dili po magpa-regular. Kay namang uban nga ang talent fee Baliword. Ako. Ibutang lagi nimo pila na po ang talent fee namo. 10,000 ra ko ang akong kuan ani. Pero 5 man po ka show kay matag buntag 10,000 siya sa Racket. umagang kay ganda. Tapos na siya sa showtime. Another Racket 10,000 na mo po ba siya. Tapos nasa teleserye. Mag-edit din siya sa kwan. Oh, mag-edit din siya sa Mag-edit kwan. din sa taping. Oh, mao lang. So mo nay Writer pa siya nga show. writer pa siya na. Oh, mo nang uban di po magpa-regular. Murag Okay si- ko ani racket ra ko. Sumurag si Bernie ba nga pila 100,000 man siya sa Wala 95 na 95 150 din Tapos siya. na din siya ipamahay special nga 150. sila to 1525. 150. Grabe siya. Uy, naitabo. Super, guy. Uy, naitabo At least menos sa ako. dugangan ang 100k. At least in fairness, burag na break ni record tana to ni Maria nga ako kaya ako man tong talent sa Cagayan de Oro sa una nga nasa tulo ka department. Sa una, nahimo kong Okay. DJ sa MOR, na ako sa Pamaw Special, napagi ko sa Mag-TV. Oh. Sa ako ra nga talent dati nga nakahawid ana nga trono. Tulo ka So bukang show. nung si Maria nakalusot na tana, so nahimo na ta siyang MOR o Mag-TV. Di ba? Doon nagsugo na sa guest sa Pamahaw pero di lang siya regular. Karon nga nahimo na siya na kontrata sa Pamahaw, wa na po'y Mag-TV. TV. Correct. So ibut pasabot ba na kasi Maria ang mala sa tanan? Wow! Grabe siya! Ako guys sa ABS, duha ra gyud ako. Duha ra. Oh, more sa umaga ug more sa tanghali. So wala yung per program na may gala. Oh. Uy, nga ba? Ako nag-apply. Nag-apply Nag-apply ko ka? ganang utility. Nag-apply ko utility karon ni ko Ma'am Jo. Ako na lang utility Ma'am Jo kay naitasan ni Maria Daniga kabilin permi every Oh, excuse morning. Morning. me. Morning. Udto sa doy, pangabot ni mo. Na ginabili na sa Auto diay lagi. sa lagi. Okay ra man din ang sa auto pero sa morning dili po. Uy, bago ang wall ni Joe karon. Gili, nagkuan lang ko unsa na? Virtual Nag-dim backdrop? light ba? Dili. Ay, dim kanang- light. Oo, agipalong na ko ang kuan kay mahal ng kuryente karon bay nagmahal ng kuryente sa inyo. Ay, sobra pa. Ang tubig ba yan? Tubig. Ay, Times 3 lagi sa amo ay. Samot. Hello, uy. Tomate. I-opsan ako ni akong kuan ay kay nagmahal man din. Man, nagmahal ba't? Basa nga muna tayo ng mga Ikaw first lagi honor, naman, B. Mga review. first honor na to nga, kuan, B. Ayan. Mga nag-con sa to, Uy, in fairness ng lahi atong mga first honor nga nag-change Sino ba to? schedule ta. Oo So nga. biling ato silang gilipat Kaya mga- katong mga sa Monday da MWF ato silang Lagi mga gilipat. bago na mga Na-blind. first honor. Oh, si Kano Roosevelt. Na-blind. Compleza Zabuero. Aha. Si Rap Rakaza. Igampo mo kami. Nanis Gawas. Si Kim Amoy. Igampo mo kami. Hako Salim. Si Jude Brigole. Si Ako Sikat. Amiga sa kong barkada sa kong asawa. Si Adrian Banyares. Aha. Lariang. Upper Dodong Yagit. Ah. Linor. Kerwin Nolasco. Si Carl Cartagena. Benjamin Bay. Adrian Banyares. Romel Alaba, Joby Dante Bay, Pilapil, Benjamin Bay. Jane Abaday o si Joe Garcia. Napa si Junio Asete.
Mhm. Limuel, Limuel. Sobrepana, si RPRP, Mana? Sobre CZ. Peña maguna sobre pa. Sobrepana. Sobrepana. Uy, sa akin man ang pangalan. Kabuki ka. RPRCZ. Si rap Rakaza na. Ah, Rap-rap. okay. Sige. Kailan yan, anak? Sige. Adrian Banyares. Nakuha ni mo si Adrian Banyares. Yeah, Adrian Benjamin. Og Hanifa. Benjamin. Hanifa Singh. Hanifa Singh. Si Laryang. Indian. Si Laryang. Imong Sing- na-mention. Mana. Si Laryang. Okay. Lariang. O share sa mo ha. Erp, ato sa sila ipa-share. Requirements na to ni kay sa NTC ipa-require niya nga dapat daw nga mag-share mo sa ICT. Please, For the records po, Mr. ma-shoutdown Chair. ta kung dili mo abot og napulo ang share. Please. Grabe. Grabe siya. Grabe. 63. Tanawa gani. 63 ang ako nakita-anda ning 64 views na. na to. Pero ang share pila ang share? Pila ang share? Ambot rag tulo. Ano sa ni? Lim pilar pa ni? Grabe ya sa kanya niya. Murag kamera may nag-share siguro. 14. Grabe, sige, Di pa grabe. kita. Okay pa day. Uy, thank you na rin. Pero i-share pa ninyo, guys. Share po mo guys Sige na, guys. sa inyong mga FV FB mo ba? FB. Alright. FV. Mura Anyway. galutaw karon ang ulo ni Brother Bernie. Black tanan. akong kuan Lights tawag out na na. lang kung naay Okay, mga okay, single diya. Uy, thank you na rin. Pero i-share pa ninyo, guys. Okay, share po mo guys lang. Sige na, guys. Sa inyong mga FV FB mo ba? Asa ka FB. nang gadoble? Alright. FV. Sa Yan ang mga. gadoble. Anyway. Mura galutaw karon ang ulo ni Brother Bernie. Black tanan. Akong kuan sana. Wait. Ala. So, Ano magka- gadoble? Nakashot. Atong operator nakashot siguro na kay birthday ni Ella. Happy birthday! wala pa. Unya. Happy birthday. Wala pa. Wala shot pa. Anyway, Isunod 8:25 ang sa live. itong oras, may galaw. Isunod ang live ka kanina. Sunod Erp. Kumusta? Tusang kumusta ito mga ka-PBS? Kumusta man ang inyong mga love life again? Kumusta ang mga relationships? Ayan, at least na MG Kumusta ang mga... It's been, pilan na ba? 3 months na ba? Basta ako ni Bon, more than 100 days. Kabalo ka, dagan na kayo ko nakita lately nga mga stories karon, mga banag asawa nga as in first time gyud na kanang nagdugay bitaw tungod kay naa sa kuan, naa sa si tao gani, tungod kay nasa kan na quarantine sila. Quarantine. So bisa pagdugay na sila nga magtiayon, burag nabaguan sila nga naperminti sila karong gauban sa banag asawa. O ang nasa kasagara sa kay kabalay tamo lang. Brad, sige silang away. Mo nang sometimes ang panag-uban o paila-ila sa relasyon is not only actually the number of years you guys together, but ang kadugayon yun na kamo sigig uban. Like, unsaon man nimo ng 5 years na mo mag-uyab, pero bihira na mo sigig uban. Compared to those 1 month palagi, pero halos everyday sigig uban. Ana ba? And dako gid tabang Brad, that if kung ka getting to know each other, more often gid mo sige og kanang date, sige mo uban, ana gid ba? Di ba? Kay da magini mo makita kay mga banag Zarp. Ang mga pro sa live-in, muna yung ilang kuan. Muna yung ilang rason. Palusot. Nga Muna yung palusot nga. Paila-ila sa Ay, sila. pero mahila ba? Para makuan yun, ana. Pero problema Siyempre, lang, ganun ako sila. naka-try ko ginagmay, pero wala magiging nag-live-in, pero naka-try ko ka ng mga, dito ko magpuyo sa ila for how many Wala days? man ka naglipin, tayo muli na magagalas doon sa Pila ka countdown. days? Di taroy raman tayo mo, taroy in. Ah. Halloween in? Oy, in fairness, ni-reply ra ba sa katunangita kog B+ nga kuan blood? Aww, so kind. Butan in fairness butan Pero ba si Poppy lagi ang issue. Si Poppy. Pero si Poppy ra Butan man ba na siya mo eh. Tagpila po tong mask Erp. Ang imong litro mo. 140 Muna kang para sa Poppy lang inyo. yun ba? Nagid say mo Poppy. Kana lang ko pilang mask kay. Namali dyan naman. Katong black, wapo tong black 150 mga Oy! 150. Ano akong itabangan kay kabulo. Uy, gwapo ang iyang Butan kuan ba kay. yan sa Ang naitabo mong gidaw kaning ang insurance karon medyo hinay, wala ba ay gamay. Ay tama ba eh. Lagi magpa-insurance mo pagpa-insurance karon nga wagay pang
Ang equity galing, lisod bayaran, magpadugang pa ko bayaran nun sa insurance. Yay. Please sa ta mag-istorya mga Byron Unang nun, nanging kamot mag-BBS na. taon. BBS, Byron nun. Bayad Byron nun show. Basta. Bayad Byron nun show. Bayad sub dahil BBS, bayad sub. Lumayo si Jobay. Bayad san. Mga ka-BBS, mga kabayad-bayad san. Mga nalulong sa Byron nun. But anyway, so sa ako panggingon lagi, grabe na nga test ang uban. Ay mga banak asawa karumbay nga muna nga sige na og away. Kay di panahilan nga nga na di ay. Ano di siya, baho di siya kuan lang. Tinood na anang baho di siya kuan, kalat di siya, damak di siya. Bisag asa maghubog brief. Ano bitaw? Lagom day og kuan. Si pangutot di ay. May ginis Maria kay ate si Maria uyab pa lang sige nagpangutot. Sakto gini mong gabuhaton Maria. Sakto gyud ipakita na. Sakto na gina Maria nga sa uyab pa lang ipakita na imong secret talent. Actually, Imo mga gipangtago ni mga talent. Unsa sa Maria? Anong hinay kay imong bulyo Maria? Ano man hinay? Kusigir ko na nasa imong option. Option? Nananamo ko. Built-in. Ana, sige Sa isa ka option. pa imong kuan niya, volume diya sa Isa ka pa, imong shirt. Sa shirt. nakamukha Hello. ko shirt. Ana. Isi kay na na Justin nga nanaw da ni na Justin. Mo galing. Wow, grabe siya. So may Anak nang ko. Ito naman ni nato. Nga magpakuan na gid siya. Dili gid lang jud mapugngan ang mga hangin. So wala na gid choice. Kargado na gyud hangin si Maria. Mo gid ya. Oo. Kaya So man at least kung magdugay mo og uban, at least makabalo na sa daan. Si Popig yung Sinabot. bubunin niya daan ng tiil para masimutan. uy, grabe siya. Grabe si kay Moy. Fake news ba na? Kita ato-ato ra ba gyud internal naman ta to nga joke oy. Ay lagi mo. Nana siya mga kuan, nana siya mga experiences nga na-accept na pod. Na-accept. Tama. So that's why Pero wala man sa unta man gi-accept na unta pero gibuyan man. pero lahi atong balik na po topping din, istorya dili man kabot anang mga bog tiil o kuan may gala. Oo. Palautot. Ako wala ko naka sa una bay akong pagtuo gyud bay. Ang love gyud perminti mo daog versus career. Nagtuog yung kung abi nako nga gugma versus mularga ka, gugma versus dili kay napakoy lain nga career o mo focus ako sa akong career nga ingani unsa ba kaha. Abi yun ako sa una bay nga dili automatic love gyud mo daog. Pero lately na ko yung mga nakaila bay nga nagid ang hana bay no. Nga ilang mas pilion Career ang career muna before love. Gugma. That's why ang atong question for commitment. today, Kinsay bahog tangkugo. for tonight, pila ka R sa career? Oh my God, napaka. Yan po ang question natin for tonight. Pila ba ka R sa career? Oh, sige daw. Wala ka G. Grabe. Agay, bawal samo kay bubuksan kami. niya. Ay. Murag na siya sa atong Joke lang, Dili i-share. joke. nagputol-putol si Bernie. Nagputol-putol ang tingog. Samo kay na nawala ang joke na. Nawala ang joke. You kill the joke. Samo Ang kay question ka. ba is, career versus love, kinsa imong pilion? Or, kano sa ba tong last? O, ano lang, pwede po. Kano sa tong last nga nagpili ka love versus career? O, yun sa nimo pag-decide? How did you decision? Oh, sayo. How did you deciding? Decided. How did you decided? What is your decided? Yan. So, may saktuan na. Ang uban kini nga sakto man to. Ang uban ba? Aminin. Nga nagkatawa man sila. Sakto man to. Surong di ay. Okay, so how did you decide? Unsa man be? Oh, para ning career niya, o career. Tulo ka R. C-A-R-R-E-R. Career. Tapos na pag char. Courage. Hunyo 7. Love, cause true love can find best career. Wow, sa daw?
So, pag-check. Si Faith send niya, love para sa akong baby. Pero since I'm a single mom, kailangan dyan po maning kamo to provide sa needs sa akong baby. So, si pasabot. Gipili niya ang love sa iyang, kuan? Sa iyang, Baby. or like, iba to sa boyfriend, girlfriend. Di ba naman, pero di lagi, dapat yung sitwasyon. Kamo, so i-question ta mo, upat. Upat, tuloralay. Ikaw, upat man rin. Okay na ba? Nagi timing nga ko. Nagi day nga na ba nga, di ni mo kaya idungan? Ma-out of focus ka. Ikaw, Pops. Dili ako nakaagi ko nga naglalis mi sa akong uyab nga unsa man na imong kanay nga na ba kay syempre wala man kay tay sakto nga sweldo nga kanang miyagib ka nga makabalay makakuan na so wala gusto niya ba nga what if nga na kanang mangita kag lain nga kuan kay di man day ka maka-afford sa kuan so medyo naglisod ko in a way kay love na biyagin ako ang pagiging kapamilya. DJ. So, Yes. dili po, it's like Taga DPWH ba ni? Kapamilya. Dilid ko? Ala, okay lang. Putol si Brother Burns. Ay, ito. Putol mo, Bern. Or ako? Sa bakin sa... Check mo. Okay ba ka, partner? Okay, Okay ka, partner? Okay man mo. Paspas ka. Ako, may putol-putol? Murag. Popi, murag guan siya. Ala, check 1, 2, 3, 4, 4. Murag siya ang na birthday. Si Popi, hubog mo istorya. Eko, putol-putol ko sa imo, Joe. Dili man, dili. Okay Okay man. naman, okay lang po sa ako si Maria. Okay, sige. Okay, sa amo siguro ni signal na to ni Data, internet. data. Anyways, Pero medyo pilit lang nakaagi ka. ko nga naglalis gyud mi. Nagduwa-duha og kanang decide lugar kay dito na din ko nakahuna lagi no. What if no kung moabot lugar ang panahon mo abroad ang akong uyab niya kailangan di man ko mo laho tayo og LDR maglisod man ko anang LDR Ikaw mismo so nag-ingon kung di na. na gid makaya siguro nga moapas gyud ko murag nga na akong nahuna-unaan ba if ever sus may gani wala na nadayon iyang kuan Paglarga. pag adto sa kuan motong murag na nalipay ra sa ko pero murag bad news pero murag nalipay ra pod in a way ba nga na kay maglisod ko og LDR bay motong isa sa mga gibalanse ba sa man ni ha pag nga na so, naisip gyud ako na nga unsa man makaya ba na ako nga i-sacrifice ang career di ba kung willing na gyud ka nga siya na gyud di ba kay di man nimo na like Ano di man nimo makaya ang long distance, brad? Dili kita pa magaglain ano di man nimo makaya ang long distance, Brad? Dili makaya gway dot ang long distance kanang ang ako mong love language ba quality time Kinakag dool. maapektuhan na siya maapektuhan na siya tapos nabi ako'y half ang touch ang Uy. touch Kuot. Hilig di ka Hindi ba na ba? half sa love language so half Hilig is ka nga, quality gusto time nimo and na the siya. other half Kana ma-feel ni mo siya, ma-feel something na. ma-feel na ko siya unsa ka basa kanang unsa ka Kana mo quit ka sa iya, ana lugar. Mo balos. ano ba medyo ana Si Maria. so gi-assess man nimo imong self Alright. Uy, ako grabe struggle to at first. Ang sa pasabot. Struggle. Struggle na to choose between career or love. Kaya syempre, katong first time lang ko nagka-boyfriend nga na ko'y career. Like, career in outside world nga dili na ko estudyante. So, nakuha. May point sa time nga, wala pa siya na nabaguhan siya. Ngayon, ani ako trabaho, like that. But, yeah, niabot to sa point nga, suman. Pero, fix yun ako man nga, of course. I'll choose career over love. Pero as time goes by, nasabta na po niya, naka-adjust na po siya. Ano medyo nabot makasapoy nga murag mas pilion ako ang career kaysa love? Because, syempre, nag-away niya, ani niya, na-toxic ko a bit. Medyo na-toxicate ko nga, wala mati problema before ka niabot and it just came and ani. Okay. So, na ng mga struggle. So, pwede raman kaayo ka ako nun para lang, diba? Where would Or I maybe that stress time out lugar, myself? kung nabot ba ka sa puntong yan na burang halos na ikuan ka, minto siya, dili pa sa tuwing antro kabaga imong love pa to. Kaya burang willing pa man ka nga,
Ay, bahala Ibiga- ko kung dili give ka up. dire jud goy. Mm. Posible ba na factor ba sa to dili pa kayo ana ba? Di pa kayo ana ang gugma ba? Bago pa. Pero ka siya bumpy rides. Di pa kayo ana. Maybe. Wala pa yung connection. Ay, hindi naman. Wala, nabaguhan lang yun ko. I just don't know what to do. Okay. So, pero gusto lang yun kong less stress and manginabuhi ta because, you know, I'm still young. So and- paano napigilan ni dapat yan dila sa yung likod sa imong likod? Actually, it started from my neck. Ay, Samo, sige na sorry na. Going Samo down kay and ka. Na. Okay rin gini ang love. Okay rin gini ang love. Pwede na siya. Pwede rin Sige siya magdungan. ko. I accept you. Okay, sige, go. Oh my God, pwede rin Go siya ka lang. magdungan di ay. Go down ka lang there. Go down. sige. Down ka lang daw there. Kabalo na mo ad liver no? Down Lagi? ka lang na. Ganda, no? Wala siguro na si Kwan Madam ay naskilid eh. Wala nagdatong eh. No, wala na. Nanay, Nasa yan. dito sa kitchen. Ikaw Joe, sa kadaghan nila Joe. Hoy! Naka-choose ba Buyag. ka career? Buyag, before ko nga nagkuhan, minyo, is nga akong mga kuhan, working man sad good. So, Alam, ang bait. both of us, kanang mga, kuhan ba, kanang bitong gatrabaho, so dili magud di sa high school pa katong college kinuon wala pa kay may tawag nga imo siyang ipilion a career over ano kay puro ba mo eskwela katong nagtrabaho na ko usually kay mga gatrabaho magudyapon sila di ba labi na sa akong wife na busy kayo ana so amo gyud ma-prioritize ang kuan career namo di ba and then na-balance na pud siya sa among love kay wala na sa among issue pud nga career love kay kinahanglan mo gyud mo kayod gyud mo trabaho ba? Murag nagtrabaho na nag-start na inana dayon. So, Pero, wala halos niabot sa point nga ipagpili bari nga na. Wala man sad. Okay. Wala man sad. Solid ng love. Nya, kuan lang kato lang ang pag first lang wala man sa kunya ipapili ka na sa una di siya kasabot sa kong trabaho. Di ba? Kana bitong dagan Dili, what if ka ng vlogging ni mo or kanang karon sa vlogging? una ay dili man siya kuan kay karon makuan naman ako kasabot naman siya and then ang time sad gay kabalo na ko mo balanse na nga dapat kung nako din ana dili kay ko mag So, ni-adjust mo ka. Because I'm thinking bay, na day mga tao sad no nga mas ga-function sila sa ilahang craft like sa ilang career or sa ilang gibuhat nga single sila compared to those na kaya ako para nako maglisod mo ko ba kailangan ko na inspiration para like for example mo na akong gusto ibutan ko ang imong gusto nga career kay banda, di ba? So gusto ko nga para ituloy-tuloy na ko ni kay murag ibutang lugar na ko kay gusto na ko ang akong gusto nga career kay musikat akong banda, nami own album ana lugar. So naiuban nga wala sa ko'y girlfriend para focus kay ko sa akong buhaton. Ako lay po na ko di murag Depende. usa may rason na ni akong pagbuhat akong wala ko inspirasyon di man ako ni kaya or di nga na. O sige kamo ikaw Master Props unsa Ako. type ka nga person ka? Sa I think or kung i-boil down ni siya sa age na siguro ni kanang imong age of maturity kung asa ka nga stage kay Pwede. kung gusto pag yung ka nga napa kay kabuton tapos mo hinder ang imong partner in which nga ang imong belief imong prinsipyo nga ang isa ka partner kay mo suporta sa imong dream or mo suporta nga maka-achieve ka og your goals in life Yeah. medyo makaapekto gyud kung dili siya mo support murag ma-discourage ka murag mo siguro na imong feeling arp nga kung dili siya mo support bulagan na lang dayon ana ba murag ngana na dayon ang mahitabo kay ay kung dili siya mo support medyo kuan na lang siguro cool off na sa siguro ta abot sa panahon nga makuha na nato atong mga dream ahiya na siguro tan mo kuan kung mo balik ta sa atong own relationship nga kaning sa atong gibiyaan nga relationship di ba? And then, I understand gihapon ang imong willingness nga i-choose nimo ang imong partner. Like, generally lang niya akong giisip because people will choose the partner because kanang willing gid sila mo kuan sa ilang mga dreams kay ang love is a form of sacrifice. Now, kung di ba dili man gyud ka makaingon og love nimo sa katawo kung di ka kabalo mo sacrifice para sa iya.
So muna siya ang sa imong partner nga side siguro nga gatan-aw niya be iya ba ding i-change iyang career para sa ako be. And then dito na din niya ma-feel nga uy gi-change gid niya para sa ako. Pero ang success ani karon kay ang happiness lahi-lahi man. Dili lang man na sa love, dili lang man na siya sa family, dili lang pa na sa kwarta ang success. Oo. Murag ang whole being man dayon ana. So despite sa sacrifices, kung gi-sacrifice nimo nga trabaho gibuhian para sa love, naglahutay ba mo, naghinahinay ba mo og grow as nag-success ba mo hinahinay na po dayon, and then ang katong nga decision di at least kanang despite sa mga consequences nga niabot, at least na intact gyapon mo. So muna ang inyong dream nga na build lugar ang inyong love dito nagsugod tapos success ra gyapon in the end. Lagi. So sa nagyapon lakton na ba istorya? So, nagyapon ang uban lahi nga na nagkita ra gyapon sila sa Iloilo nga nag-success sa sila una and then nagkita Naragin rin na sa sa Iloilo. person. Kung sa lain-lain lugar nga story ni. Lagi, pero I mean, like, ikaw ba? So, kibali ikaw, so ikaw mas, kaya ra po ni mo nang ingana po ni mong una-una nga, karera ko ba'y, di sa ko gusto nga kaniya kong partner para Istoryahan og tarong herb kay tan-aw nako kung asa gyud siya nga page food kay example relasyon naman. Oh. So mangutanas ako basinsinan unsa imong kuandi ay nganong dili ka ga support nganong ako maglisod ko ngana nganong ana unsa din nasa akong trabaho then willingness Willingness. Sakto to. sorry Mali ang sir. willingness unsa may imong willingness nga mo sacrifice para sa ako mo support ba ka bisag nga wala ko'y trabaho ngay ana so depende na dayon unsa inyong gusto nga ikuan kay dapat dungan gyud gyapon mo or else kung mobuhi gyud siya kay tungod gyud kay ngana gyud ang gusto na siya pagka manipulative nga something na gusto niya i-control ang imong life nga dili na maayo sa isa ka relasyon nga ginakontrol Scary yan. scary yan kanang ginakontrol bitaw ka. Pero dapat yun magkasinabot mo duwa bay sa career bay kay unsaon man na ninyong puro ra mo love niya magadagko ba ya mo di ba magkatigulang ba ya mo niya puro ra mo sige lugar ikaw Maria, the same ka na sa mo? Or Ako paninindigan kung ang drive nimo kung single ba ka or in a relationship naragin pud na sa tao i-focus ka sa imo ang gusto mo ipang-achieve. Imo ra magyapong ma-achieve. Well, kung Depende nga stage. depende sa stage. Well, sa ako ang kayang karon. Well, dato man gyud kay ko focus kung sa kung gusto ma-achieve. So, medyo gamay so, lang for ang example, factor kung imong of partner love. karon like for example kung medyo mo kontra gid sa aning imong gusto nga path, so na tendency nga mas mobitaw ka rather than imong ibitaw ang career kay di ka gusto nga mawala siya sa imong stage karon. Medyo nga for example lang lugar kung imong partner na minsan nga bati ka na imong imong gusto nga path lugar sa imong career. Tapos nga dili siya mo adjust sa imo. So naba ka sa stage karon nga willing ka nga kung dili ka then I will let you go kay diri ko sa kong career or mayon ka lagi pangit yun siya nga career kay dagi ko sa imo kay lahi ra gyud ka gyud. Ama ka. Busy ba? Okay. Seryoso. Seryoso. And syempre, knowing napa si Madam Gina, nga grabe mag-guide. So, siya gid ang number one ga encourage na, ato sa gawas na! Ay, sure! Kanang spread your wings. Inanapag yun ang mga thinking na to. sa imong nga age dapat enjoy sa gid bay Enjoy good ba? enjoy sa gid Burg lahi lagi. Lahi ka ba ng love, Lahi di ba? lagi Mas yung istorya pag minug enjoy gid mo. Burg lahi ang nasa kong mind pag enjoy gid. sige mo kada corner gud dili ba mo nga corner Willingness. Gikan kan Joe ba puminsan nga Maria ka nang enjoy gid mo. Enjoy Enjoy, bro. enjoy. sige itry gid niya sa sasakyan nasa iyang Raptor Ganun. ikot sa pick up Naipakapin nga laway. Dito sa van. itry gid niyo dito sa ilang bodega nakatago ko sa karton Si Kanang bodega. Kay mga diaper. Herb ka ng bodega herb ba nga ang mga tao na namaklad mga tira ninyo ang makita. Oh my God, grabe na. Uy, di na sigura na nga po. Wow! Dili mo likod sa karton sa Whisper ay unsa na kanang Si Whisper. sisters Sisters. sisters ganun
Karton sa dili ta napunta sa karton sa Wisconsin sa Sisters ana. Mister? Whisters? In fairness, mato pa ni Limuel, sabi ni Limuel, love, maski nihatag ni Montanan, ayaw expect nga na mabalik sa imo. Or walay kasiguruhan. Sa karir daw, kung ihatag ni mo imong best, na ay assurance. React. Na point day. React. Well, kuan ba, depende kung unsay ang drive nimo. Giingon pa ni Maria, kung unsa gyud imong drive kay di ba kung kwarta or success imong drive, dito gyud ka mo pabor. Now, kung ang imong drive is a future nga full of love and happiness and that's musunod rin ng success, kanang inyong willingness. Langness. Di ka to yun imong drive. Murag crossroads man na ba ang pasabot nato sa atong kuan? Ang atong question Topic. ba murag. Si Alphonse galing, at my age, pila edad ni mo, Alphonse? 70% career, 16. 70% career, 30% love. So, muna ni tama ni mong yung form. Actually, mo agree sa ko, later mo ta ko isulti nga, ang age na din na bay. Kay alamin na natin, katong bata-bata pa ta, I'm sure baliktad ni, 30% 70% love ni. 30% love. 30% ni. Bahalag matambay ko dire, basta ang importante, nag-uban mi. Bahalag magdi ko mi eskwela, basta kay importante, uban mi siyang boarding house, naglumlum mi. Naglumlum ni ka big doodles after Pansit pansit ka nang murag wala nag-iugma ba? Moto nga timer nga magpalit ka katong electronic herb nga pampainit para dito pampainit. remove ang noodles. Kana dala kag itlog gamay, palit din kag cheese whiz og loaf bread. Daog na. This is love. Na. Kung wala yung ibang pag-init na may rice cooker pwede naman sa rice cooker daw. Yan. Multi-purpose Kasarap mga igala ha. 'Di ba? Career syempre. Okay man sa live, walay putol-putol. Ilo dia ka chicks may career first, time management na lang dayon para sa love. Kani mo na ni mga mature na siguro ni. Mavic Bogs, gwapa kayo si Maria. Really miss you guys. Sana mabalik ng MOR. Kaila na po under among radyo. Time management yun na kay usually mo ba na reklamo yun sa mga relationship wala siya time nako, di ba? So career tapos nagi time management. Kasagara pod karon ang mga lalaki ginatawag na freeloader. Lisod kaayo na ingon ana ang sitwasyon ninyo duha. Unsa freeloader? Freeloader. Kuan lang siya kanang Sige lang magpa-load. Sige lang magpa-load. Excess baggage ba? Sa kanang itong relationship, ang babae mo'y career woman, ang lalaki mo'y naroon tagapal, palamunin ba? Okay. Para sa ako career sa Jud unahon para makatigom-tigom ay aradayong kaan ng love. Talawa? Imagine ni mga idara ni mga tinubagan ni mga gala. Career na. If I know katong high school mo, first year college mo, lab na nasing yung mga una-una. Dapat ko na siya 60% career, 20% love, tapos 10% Viga. Ana na lang. Viga. Ay na sabi love will push you to have a better career. Gikan kay Justin Magallanes. And ako daw, Ingan mi tao ko. very good. Lagi din. asa na i-deliver ang mga goods do? Nagmamagid siya may galang. Si Marco Daomar, career jud unahon, tilaw-tilaw na lang dayon. Wow! 10% ang tilaw-tilaw. Ay, kasarap mga gala. Dili ako kay murag na kuan naman gyud ko murag na pwede naman gyud unta ko magminyo nga 5 years ago, di ba? Dili pa man. Ano Dili naman pa yun? man. Okay pa man ka. Padayon diha si mo pagkaulit tao or Pero pressure, pressure. Di mo hindi ni mo ni or mo padulong ka dito sa balo nga principal. Pero mo gani ang akong kuan sa ila kanang mga gaingon nga yes, career, ana. Pero pwede man siguro like idungan nimo nga samtang ga padayon ka og dream, padayon ka og sa imong unsay tawag ana, unsay gusto nimo di nga path. Naapod kay tanaw-tanaw sa kilid. So nagpath ka, pero nagtanaw-tanaw ka sa kilid kinsa may di abi kay basin nakita-an sa kilid nga murag ganahan ka tapos imo lang gilabyan, wa ka balo na ana daytoy mulabay pud next nga gipaangkas na pud siya o Ayay. wala na to na mo na ingon ko nga
Ay, mo lagi ako mga ideal wife kay naminyo naman day ba? Nawa ka. Mo pa Oh, lagi diba? na lagi. Oh, nag-message ba siya sa imo adto sila? Sorry Lagi po, naghanap ba sila? si Maxine, ideal wife. Ay, Si mo ganun. Gray Ann, ideal wife. Put si Ricky Dili na idea ay Oo. biga to ay biga na imong pagpili ni Maxine ug ko ano ay. Ay ko chikahi or ay ko chikahi ano mo. Ngano ko ka makayong kag ideal wife nga wa pa man kay mo nag-ila nag-uban. Biga na ay kagwapa imong mga beauty queen pagid nimong tirada ha. Ikaw, Muna siyang muna kadugay si Poppy kay ang iya magong level of kanang gusto niya may mong partner. Taas kayo ba? Taas kayo. Pareho Judge sa ko height. ninyo. I-judge ko ninyo na po nga always di ako gaingon nga dili kailangan beauty queen. Ang akong Gray ang Ann tinood Maxine. ang tinood lang gwapahan lang gyud ko sa ila. Oh, tanawa. Whichever nga unsa nga level na sa taas na kayo na sa labas, sa gwapahan lang ko. Ang akong gusto kana makasulod lang sa akong ingon nga attracted lang ko. Mo lang gyud akong gusto for Kabalo ka si for the ideal physical. wife nimo Erp imong kwan imong kanang para makita nga mo na ni siya kanang mga babae nga kabalo man gyud ko hilig kag gwapahon sige fine. Pag Gwapahon. mag-PM galing sa imo Erp di gyud na mo reply Erp gisnaban ka Erp o sana na pwede na plug na na. Meaning to say wasa na taranta nga Master Poppy. So sa lugar Master Poppy ka ana Lagi. Oh. pwede medyo So, snap ng ako- konti. So ako nang i-pursue lugar? Ano nga na? Oo. Depende sa imo. Basta mo man ang gibuhat. So muna iyang pasabot, muna ba? Ah. So may okay. Effective na sa mo. Usa na nga plug pag PM nimo na ilan na ka nga Master Poppy naka sa ABS-CBN pag dili galing ka Na nasa reply tahon. diretso medyo kiber ko. Kung nag-assume ta nga dalaga gini siya pwede na Erp nga flag na nga oy pwede ni nindot ni nga bae. Ana. Okay? Ah, Number 2, Kay? kadugaya, number 2 kadugay medyo gisna, medyo ni-reply na. Ni-reply na pero pag kanang pag-insert kabalo ba ko sa imo, kabalo ko sa imo mga daway ka mo chat. Kay usahay din nimo ma-close ang imong Facebook. Hindi ka sa pun jud eh. Si Maria po nakabasa po na. Tapos. Pag mo action galing ka og ana check ka nga nga imong style nimo nga the usual. Medyo mainsultuhan gyud siya bro, di siya maganan sa imo ha. Kana, wapo na Erp. Wapo na. Amo ba? Ideal wife na. Ideal wife na. Dapat ang imong ideal wife karon yung mga pinapahirapan ka. Kay kung sa pag primero pa lang nimong chat, nibigay na, oh my Poppy, ay, idol ka Tungod na sa fame. sa fame Tungod na sa Erp, fame, di na oh. tungod kay Kuaner. Correct. Sakto gito si Brother Bert, Ay, principal. Gusto ra na siya nga Ang mudagan yung ending followers sa sa imo, TikTok. Erp, mahulog Kana siya. ka sa kanang principal nga na Kuana, balo. Okay naman na kay lami magyapon ng kunot-kunot. Siyempre. O, May nanasan mo. kunot pag- Kasi mo yung imagine na po niyo yung principal. Nanasan mo. Nag-imagine na po mong principal Grabe na. mo! Di ba pwede nga mga Don Solueta lang nga principal? Mga Lucy Torres. Lucy Torres nga principal. Dili ba pwede nga na? Sunshine Cruz. Sunshine Cruz, Ina Raimundo nga klase nga mga pagka-principal. Pwede. Nay nana. Oh, nay nga na. Ang problema, asa Pero- dapit. Pero mo lagi na kaning mga choose og career lagi daw. Ingon sila, di ba? Pero pag career. abot sa panahon, may yun na din ka. Asa naman to? Di ba? Bosan. Naana ka na Oy. rurok sakit kas. In fairness, Erp, sa akong silingan der, Erp, high school pa siya, Erp. Kaya si Jackie, magaling siya nga career, of course, especially sa among mga pobre, need na mo i-priority ang career, na pa may pamilya, need po na mong help. Cool ba na akong silingan, Erp? Ang naitabo sa Erp, na nanguyab sa iya, ha? Bata pa sa Erp, high school pa. Lisod kaya sila, Erp. Tan nagpa-eskwela sa iya, pari ra. Ang problema kay ang pari, ma-assign naman sa laing lugar, na problema siya din na mapadayon na iyang pag-eskwela. Na nanguyab sa iya, medyo idaran engineer. Nakita man niya nga mura pwede ni mapa-eskwela. Sabot sila, sige, sugton ta ka, magminyo ta, ipa-eskwela ko. Ah. In fairness, gipili ang pagminyo, Erp. Gipag, kuhan. O, tuon man, Nag-eskwela. naminyo siya, napa-eskwela, nakatiwas gid siya may gala. Di ba? Diskarte gyapon. Swerte gyapon. Para na magyapon sa ilang duwa, sa ilang future duwa, di ba? So ako sa inyo, ako Apira ba medyo ka siya? apiki mo, pag-invest lang mula sa internet cafe dia. Tasulobin kag mga pinabuak Mangita na ng tagkuan mo. Pinabuak ba? TikTok na lang sa Ay, start. sa tiyon anay lang ha, pranin diri sa dito among kay- village diri ha. Sa among village ang diri. Makayon ko nga 90% yun.
It's either na diri nakaminyog foreigner, Mm. ikaduha mga doktor, Mm. ikatulo dayon mga anak naa sa abroad. Mo na nakarealize yung kung ang bantog na naglisod ko diri bayad. Bantog ra gakamang Di, ang imong last na lang ana nga hope is at least makauyab si Ella karon og kuan. Foreigner. pa sa tinuod. Mo bitaw nagtanong kog tambis kay para na ma-abroad. Yan, lucky charm, lucky charm. Dapat karon pa, nasigawas. anong karon pa man ko nakabaluan nga tinuan? Anong ulahi na may behind? Nga dapat din ay tambis. Ako dugar ta ko ginan si mama nga nagtanong Para din sa maka-abroad. tambis para na mag-abroad. So karon ang gibutang nako napulo kabuk tambis para kami tanan mo'y manghawa para wa na magbilin sa balay. Mo pa na sa tinuan ya pa na dinhi kada bitong basa daw na tambis. Kasi kara gid ba ya, ako na ilang yun ay tambis, napit ba ya sila sa abroad? Silingling galing ako kung nakuha akong ni mama tama kaya ba? nakadaot sa akong mama gitanom sa mo tubangan mansanitas. Pandamay tanawa. Tama Mani mi. nga. Di kapre. Kapri ang kapuyo. Kaubo. Ay. Oh, muna akong mga ingon may gala. Ingon akong papa college ko nga asa ra man ang uyab-uyab if nakahuman na ka. Din pag graduate na ako akong gingin akong papa pa asa naman sila mo galing. Classic yan. Classic po yan mga kaibigan. Advantage man Erp like kung success na ka, well, niing yung nga dili yung kay ka makadiretso dito atong love, yung kay ka mo lagi kay ang success ang ilang gilab ba. Kato imong gingon sa ako ba. Basin ang success ang gilab sa tao sa imo. Kay wow, Ruben Padilla, go na gidayon ana na dayon, di ba? Lagi. Pero- Pero yung love yun nga ano. Pero at least di gyapon ka ma-zero. So, ano na lang ang una-una. At least naka-experience na lang ka. Ano? At least di naman ka ma-zero, makaanak pagyapon ka. Balag di na kay di naman na makuan, mamatay ra man gyapon ka. Pila na lang ka years? 10 years. Mamatay naman din ka. Yan. Salamat sa inyong mga pagtubag may gala. Oga, for the next 30 minutes, ito na, usabo na ako, mag-move on ko ng question may gala. Okay, kay ako lang gito gisingit ya ganina kasi namong ko na nasagip lang may gala nga. You know, nagiday nga na ubang tao. Ako lahi gid ako bay. Ako parang di na ako kaya like for example, mag-abroad ko. Tapos kung wala di gyapon sa akong kiliran ng akong asawa, Family. parang min ko nga usa may pulos ani akong every time man good brad sa atong gabuhaton brad to survive, you should have a very big why ba. Nganong ginabuhat na Anong ako ni? gabuhat? Nganong ako ning kay bisag unsa ka kapoy, bisag unsa nga challenges, if you have a very big why, like for example kung kanimong hiniguman nimong big why nimo, then wow. Kaya kay nako ni kay naman ko'y rason. Ang wala kay big why, wala kay rason. Bisag kung sa kagamay, dali ra kakapoy ko nga anong gibuhat man ako ni oy. Wala sa may kuan ako para sa ko lang. Kaya pero in fairness mo lang ko nga wow, nagade mga tao nga you know, bahala ka diya lab kanila sa ako focus lang ko dire then wala ko labot sa imo diya. Dili ba na mo na nahitabo kay DJ Lonyo o kang Jam Bantigi so na? Kasi pareha sila na yung mga kuan so si DJ Lonyo i-focus na iyahang career. Sa Ga-start pa magud siya ato. start pa siya dito dire tapos kung nasa'y chicks medyo lisod pod kayo makalihok siya tapos yun niya magsilos-silos ana. Kaysa katong single ko mas makuha na ko akong gusto. Pwede, di ba? Oo. Basta na pwede. manager nga maka-like sa iya, yan na lang tong Pareha pong kay TJ Monterde og si Kuan, si Ayin. Easy. Ayin pa. Si lain ito Di ba? Nung nag-Manila sila, brother. Automodel. Si TJ Automodel. Grabe lang tinabang ay Brad, mato sa mga boarding houses, uban-uban sila, o say na dito si TJ yang atuan ta pareha sila. But kato nga time si TJ gakuan pa siya ato Ga-start pa gyapon. start pa siya. Layo ra kay siya sa una ni Kuan katong mo pay pagawas ni Buko. Si kisa kay na. Jairi Lee. Jairi Lim, ana siya, wala ra unsa ra siya pero karon wala ay asa naman si Jairi Lim compared kang TJ. In fairness na. Correct. Pero kato sa una pero tungod kay na po'y career si Kuan nga beauty Tumodel. queen nga gusto siya mag-model. Sayang ang ano nila no, parang saan tamang gyud. Siguro kung Model magsilitag with a slow. dikit may pa mag ano lang sa ta, magbulag-bulag tama sa thigh scanning. Uy. Para
Sacrifice gyud. para sacrifice. Puro magod sila nga man nasa entertainment Yeah, industry. yeah, yeah. Mo ko Alright. nang lisod. Anyway, so mura to. So boring naman ang question. Di ara to ko to. Ang next question nato, boarding house stories. Boarding house stories. Ay, gusto ko maminaw ani kay wa gyud ko naka boarding house sa Kadbay. Ariyo ta, Poppy. Veggie by Alcance no din mo saga naman, pay. Pero kung pareha ka Maria ka Angel, mag-behave jud ko ba? Yes, yes. Wa pa nagakasimhot sa iyang hangin. Wala pa lang yung ka nakasimot sa iyang mga utot-utot mo Uy, na makingana ka. Wa pa lagi kakasimot sa hangin-hangin niya. Gidaot na dahan. Grabe mo. Uy, Wala pero- na kitagaag time. Appreciate. Pero oy debate biyang na si Maria nga humot gyud daw ang iyang kwan uy. Uy, wala ko nagdebate, Poppy. Ang ako Itong pinakauna, Ingon na gid ko nga gapananghid ko. dili niya ka. Humot man ba lito ba? Humot nagmutot siya sa taxi. Siya, di ba humot man lito? Kuan ni basad-sad niya. Ngay mo kabalo mag-tig up nagkalit sa mga atubangan. Alam mo. At least dili na naka-harmful ang baho, di ba, Pops? Oo. Compare. Pero kay Poppy kami ingon dahil sa baho-baho na. Hindi kay at least naman si Justin Godin ko. Yes. Wow, grabe siya. Alright. Boarding house stories. Harmful. Boarding house. Nakikanta suite. boarding house stories. Wala. Board in the boarding house board. Boarding house stories. Sige daw, pakishare may gala. O gatas-tasa na itong kuhan kanina, naka-MOR may kong nga logo ganina pandamay ni. BBS ang linigon. Punta ka bante da. Hindi naglamit ito story may gala. Okay, sige nga. Paki-comment below. Diyo lang, kasi araw na inom ko na. Dagan ko na inom ka rin. Na isa oh. Diyo lang kayo. Ay. Sige, basahan. Asa kanila ang mga Boarding house Ikaw ba, stories. partner? Naka-boarding house ka? Yan niya. Oo. Oo. Ako. Katong mga kuan, katubitang naigasingit-singit ka. Ay, mambuboso! Sila to. Hadlok mo kayo dito sa amo kay lain mo kayo dito ang among boarding house. Adapit, Joe. Adapit, Joe. Adili sa kanang mga kuan ako ba? Ay, sa una. Ang boarding house nila kay lain kay mga tingog mga silingan. Hadlok kay ba? Sila. Lain kay mga tingog. Tigano? Ay, nag-horror. Lain kayo. Lain kayo nagpanibaro to kung balhibo lagi. Yan ay Lain man ako. maglagapag og galit puglo. Ano bigilagapag pa? Huy. Di. Nana ba? Di. Baka gikuan ng iring. Yan na din isa na yun, isa na po, Dili. isa gyapon niya tingog mo ano. Nya gumubag. Ngana mo. Dili bay kung ang sa Buwan na tinod kanila. lang bitaw gyud. Kung sa tinod. Sa ako na lang magstorya. Sa Ikaw tinod lang bitaw gyud. Pananaw gani nang kanang thriller, kanang horror movie nga kanang gigapos ang babae tapos gusto siya muikyas. Then Yeah. piyong din mo. Wala ka kabalo nga horror pero ang imong kuan paminaw kay lalahi man. Lalahi. So, Angel, bastusan lang yun ka. Ano wag kanang kana. Kana ba unya lain na Kaya, kanang nagapos, wag yun ang bakba. Oh kana. Uy, yung sananayin yung topic. Lain kay. Uy. Ay, sorry. Lain kay ba kayo sa mo silingan sa boarding house kaya ana tiyo. Ay, horror story sa boarding house na ni Joe. Klase-klase Ay, kay ng mga hadlok, boys kasi ang kakadunggan. Kabulo mo, kaning nga story, di kaya na ko madeclare kalinglingan nag-boarding house day ko. Bulabog niya birthday ra ba karon birthday please. Bulabog. Na yung mga butang rabang nga nag-boarding house ko nga wa sa kabalo. Ala ka. Lawas bra ba yan? Wala. Grabe ang lawas bra, bro. Wala na akong nag-Lewis Bra. College mo kung may ng Lewis Bra. Okay. So dito na sa kanang nanarbaho na. Muna lang nga time na nga tingala na si mama nga di naman iga always Bernie ha. Kaya muna lang mga tayo nga sige lagsadsad, sigsadsad, ano ba? Gagay. So nag-boarding house in house broad. Mao. Agoy. Mo di ay para murag uy. Abi ni Lingling nga niuli ka sa inyong balay. Abi sa imong mama nga to kay Lingling. In fairness naman, si Lingling ato nga time gikan og duty, mo to siya dito sa Terry Hills na ako nga boarding house. Mura po to nga boarding house yung naibawan nga akong nakuha.
Undeclared ang uban. Clear. Oh my God. So, pag mabot siling lingan, tao say bay, walay jeep sa una bay, sa Apoville, magbaklay siling ling bay padulong sa Tiri Hills. Mm. Oh, para magkita mi. Para masulong lang juga. Oo. Ma-surprise ka. So kanang inyong boarding house, kanang nanay like chillin, ay stove mo na. Di ko lang, foam, TV, nga surplus. Oo. Oo. Na Oh, kitchen. Napigi kortina pero sa tunga, sa kwarto. Katong ilang Simon gyapon na Arp, ilang Simon Dili gyapon na. kana diyang sa likod yun nga isa. Kanang gate na gamay. Na gate na gamay. At bang ilan ni Tong original nga dati. Paano to buhok? Tong taas, tong una nga karinderya at banga to sa una. Oh. Di ba namali naman sila Tites? Katong original nila na Tites. At bang na ideyaan, may Pangado. kanto nga naiburag tindahan pero nagsara na. Ay, sa At uya ba ni bang ng Harriet security ba? agency. Sa uya ba ni Harriet ba? Dito. Anyway, basahan sa nato yung iba nato, be. Boarding house stories si Castriel Lucy. Boarding house stories. Ako nga estudyante akong story sa boarding house kay puro napansit kanton og tinapa ang sudan. So tinuod yun na ba? Abi na kung kami ragi nga na, tinuod yun na. Mapit na kag cham sa una, wala pa may 7-Eleven sa una. Oh, chams. Di na malikayan mo palit og loaf bread, palaman, noodles o pansit Pansit kanton, canton. itlog. Mo gina, mura gina perminting paborito. Basic yun ang kuan. Kaysa una, di man ka magunaw na ang importante nga mag-uban mo. Every hour counts. Yung music na yan, music na yan. Music din. Music na yun, music. Grabe. Bluetooth. MP3 din, MP3. MP3, yeah. May gani, wala pa na imbento or nauso ang mga CCTV. Oh. Di na naman, pero mahal kaya ang CCTV. Di pre kalungan na may CCTV nga kanang wifi. Barato ra kayo. Ito pa Lazada. Lazada ra. Well, boarding house stories na uban mag-una-una. Brad, una na ko, Brad. Oops, una ko sa boarding house, Brad. Kay. Yay. Sa una, kay halos common naman to, common. Tapos, ang dili. uban. So, pag abot na mo, hinahinay din. Kay kabalo may nakaparking na ang motor sa gawas. Nagoy. So, hinahinay din may lili-lili. Hindi mo madungan kay, Kana lagi. Hadlok mo na baki. Baki, hinahinay saka. Tapos, wala, mag-isaktong lakay. Halos plywood raman. Lilion din mo. Tuwa din dito kakiyo-kiyo nga baki na yun. Bumba baki. Tapos ang kabugoy na to, tanaw na, birala chuy. Sige na rin. Hoy! Namulabo. Di mo makita, Brad, unsaong pag-ilis in 60 seconds. Kana. Paspas kayo. Yan in 60 seconds. Tapos sa mga boarding house, ang pinaka-sensitive yun na sense sa tao is ang hearing yun. Hearing. Nga naman. Pagsulod sa boarding house. Pagsulod pa lang sa kwan, primero pa lang yung step, wala na, ilis na yun. Pero, light Shoot mo na ka sa na boarding house. remember ka na ba ka ng distinct nga amoy ng usa ka boarding house? Kanang singot nga, kanang aslum. Aslo mo sugot mga ano. Nagsagol ang mga sumidyas. Ano. Uy! Boarding house or pad. Medyo social na ang pad, no? Or parehara na, ginapasosyal lang. Mas luag-luag ang pad kay na Ang pad own kitchen, magagay na building, own oh. CO. Pero grabe ba kayo ang gap 1,000 O, dili ang ba ang boarding pad house, is- 5,000 ang pad. Dili ba ang Ang boarding pad house, is room raman. usa siya ka klase nga boarding house? Dili. Kuhan siya, Earth. Dahil Pad is siya- naigid siya sulod na CR, own CR, na kitchen. Mini house good siya, Tapos, mini house. So, so may pad ang tawag pero, na. oo. No, labi ka ng boarding house. Pero may boarding house po nga na sa CR po. Na Kasi may own boarding house na common ang CR. Mo magana tapos kanin room by room lang din siya. Usa ka building So, pero bed naay pila ka spacers kwarto. handa yun. So, mo ng kategory sa boarding house. Oo. So parang bed Category. spacer. Bed spacer. Alam mo kayo, sa'yo, magulong ko ba? Dito ko sa pad, wow, pasosya. Ang pad mura siya kuan yapon kondo nga type nga ano. Kanang Borag ana ba? Pasosya. Gamay ra gyapon. Foam lang ko, electric pan lang ko dayon. social lang ang building sa pad kay Oo. concrete naman concrete. Yes, Limpyo-limpyo gamay. Kani- Pero mo lagi increase og
300%. Oh. Ah. Ang pinakanindot yun sa kanang kuan bay, kanang sa boarding house, kanang magdali-dali ka, kaya di ka kabalo, kano sa mo abot. Kana. Or kana pong ikaw po nga boardmate ka, sige kag text ang Brad, Wait lang. what time ka mo uli? Ay, wait lang, interrupt lang sa ako kadjota. Ah. Si Ay, nag-view. Mahal from MOR Davao is watching. Oh! Wow! Hi, Hi, Mel. Mahal! Kumusta? Oh, Yeah. Uy, napugos pa higit si Poppy at ba? Aking mahal. Tanang. Sana Og si Charlie. nasama mo. DJ Charlie. Apil na din niya si Charlie din. Ay, Pero kita kay Mel good eh. Hi, Mel. Di na kurat ko kay, uy, maulaw sa ta. Di ba? Maulaw. Bagay ba more? Bagay more? Murag Lagi. ipaningot ka po. Burag kwan more ka ng perfect match ba? Taas po mo. Tunong yung kayo ang baog. Practice na kita ano guan drive og big bike or cave. Na ikaw pa drive on ani na. Bisig mo guys siya Sabi, drive no. ay, i-send daw nato ng Zoom. Pwede. Pa-zoom be, pa-zoom. Nagsadya. Hi, Mahal. Kumusta diyan? Wow. Yan. Kanundong ko sa boarding house, sige may bahaon diha sa Dolores compound sa una. Tulod. Doon ka pala kung bahaon pa ba po na. Bilis na. Bilis. Dili nasa Dapit kuha sa- ka ng linya sa katedral, padulong sa... Cathedral ba? Paingon sa Fico dia sa paingon sa Nazareth. Nga naman. Unsay kuan day? Pahaunon Igbaha daw siya, yung yeah. compound. Ay, boarding house. Sana all naka-experience mag-boarding house. Nagi. Ang sa Ako ba boarding mga- house kay mag-ila ang uyab sa pikas kwarto og ang imong uyab kay magtabo man paggawas oy Brad na Patay, ka. disgrasya. Ay. Nice to meet you again. Hey, Nice Brad. to see you again. Muna mag-friend Hey, hey, Brad. kita. Uy, ato ka dito. Anya. Sabi na nagamigo Ano na ba, rin. best friend? Best friend na Ana. mga uyab. Naiuban pag muadto ka sa kuan, muadto ka sa sitawan na. Labi ng mga first year college sa Gikag Bukid. Tamato na sa mga boarding house. Amo gina yung mga eksena dayon mga igala kanang may boarding house yung nga bawal ang bisita. Correct. Kaning orasan. Naiuban pa boarding house nga ang bisita. Kasi kalawa dormitory man siya nga diara Mga ko dorm. sa sala, dili pwede Oh. masaka. Exclusive Ana. for ladies, ana. Ana, so na yung mga ana. Pero mo lagi, pag gusto, ang daming paraan. Pag ayaw, ang daming dahilan. Correct. So, we find ways yun bang igala. Video permit. Walay mo share di og mga sekreto nga kuan, gakaitabo lang sa boarding house Yan mga na. sekreto. Katong murag pare-pareha kang Bernie ba nga May mga baki. No? Siyempre kanang mga namang unique situation nga murag di ni mo Sa boarding malimtan house katong lang ng may boarding tabo. house. Oh. Si And then, si kanang Mary mga Jane, masapon sa kuan, landlord. si Mary Jane, no, lami ang boarding house kung naay lami nga lalaki. Huy. Lingaw kay ba ganay kay magtambay sa buwan ba boarding house? Lingaw ang Labi na boarding kung house, mag-boxer labi siya. malakaw ranimo ang mga bar. Okay, tama. Okay. Boarding house stories ka nang gusto ko matulog tas ang abay nga kwarto nag-agulo pandamay dyan. Uy na tinood na. Kahasol. Naman ko naiuban manggod labi na to sa Lawis bra. Gamay ra siya nga balay, plywood ra gyud ang pagitan. So naiuban na ako kanang mga barato, kanang mga medyo social mo man ang mga bawal-bawal, pero kanang mga baratohon ra para makakwarta Kira. lang yun. I-divide na mga kuan bay sa tibok. Yung pambutan na nag-plywood nga nigpis kayo, anarak actually. Mamina mo mga kapamilya kay muna ni akong gingon sa inyo, muna ni istorya. Kanina, muna ni. Lawis bra. So pag abot nimo, uy, nisaka, uy, naibabay ka uban, patulog-tulog lang ka diha. Taik ang uban pa ning nagbibigay. Pre. Pre. So meaning, burag sintomas Tulog. na ba nga, uy, tulog na siya. Uy, muli na ko ba? Sabi, amadunga pag kayo maglalis pag mo. Uy, samo kayo. Muli pa ko ba? Sa'yo pa man. Diyan na. Asa na to kung panti uy? Dili ay may ano siya. Wala pa man ang panty. Okay, mo pa kayo pag-abot galing. Maglalis pa man ang usahay. Kanang, Mag-attempt. uy, pangitambi ako ni mama do. Yung ubi ko ni mama nga kwanta. Di ka siya naman kayo. Kami sa kanya. Oh, Ha? wow. Para pagsulod na nina. Alisa, ay, kanana, magkatabi kasi magpungi katawa ba kay, napoy ba bitaw ka ng malaki nga mo pa, first time pa nadala ka ng, gadudua pa ba? Ay, kanang, kadya lang kay, mag-ilis ako sa kwan sa di say pasulod tara ang babae, dito pa sa common lugar nga dining kay, ano mo na sa yung boarding house, di ba? Dining common, na. Tapos Dito, pag sulod basita. lugar doon, nag-ilis na. Alisa, sulod sa, ha? Muso mo ko diya?
Dahil sa nasa ko ipakita ba? Ano din ang mga adlib eh? Ikaw katawa. Kulas o na ni Tarzan o. Gusto na mo score ni Tarzan o. Sa mo ko diya? Lami kay na i-vlog mo nga. Alisa ba? Pag nakasunod na or feeling safe na rin, yes, nakasunod na yung go. Alisa ba sa nas? O sige, kuhan. Likod sa diya. Pakilak na din diya. Dito na rin ang mga kulas. Tinglangkat na rin sa mga electrical tape. Nawala ang lansa nga panglock. Nawala. Mga pang ano, dito na dayon. Huy, sa mga dito na dayon mga igala. Ang mga lagubo. Babaki na rin. Ginakondor. Ang problema pa ka na ba? Nalagay Sa kapon. pamilya laging babae bro nasa MOR maningatingog ko. Uy, ngayon, kunin mo akong shoes. Ambi na akong shoes. Kanang lalaki na sa Pikas Ang room ba shoes kay to, pamilya ang kay shoes. mga jokes lagi. Ano ba? Pamilya kay mga jokes. Yung katawa. Grabe sa Tabi, titabi. Brad. Ano ba? Dili, ang akong gatakuan Ang na katawa na tayo ka na humanapon. Salamat. Ang problema ka na humanapon. Tapos mo pa pangabot sa mga burn. Ay, na burn ulay ka buglat pandamay. Elag kon na. Elag sagliyo ka. Ay sa mga ila. Pinagawa ta singot kayo ba? Singot kayo. Paano nagdungan? Oy, pre. Oy, pre. As if lugar wala na labo. Guilty kayo ba? Pagawa singot kayo. Oy, pre lang ka, pre. Kumusta ang klase, pre? O, lagi, pre? That's trans. Tapos naigap lang kamay, lingkod-lingkod na pag-action nag-CR. Ay, gawas na. Oy, pre, ako din, pre, ako uyab. Okay. Yes. O ba? Kana bang singot kayo, labitang fresh kayo ba nga namulbos, namupay pag bugko sa buhok ba? Kumot lagi ang Grabe nagsagol ka, nga sigot og guilty. pulbos. Plaster ang color. Dito na din mo buhakon tong gipalit ninyo nga lechon manok daan sa kanto. Ay, pre, kanto, pre! Oh my God! Ay, pre, kanto, pre! Sige lang, pre! Disgrasya na mo, Senyor Pedro. Celebration ba? Celebration mo na. Simbolo mo na sa buwak na sab. Dasang manok. Wala gid mi nagkatawa ni Jane ba kay wala gid mi kasabot. Sorry. Dili ka ng buwak nga manok baka nga term. Ano na tayo magpalit makadaan og rice daan og Balisan pagkaon di, sa bukay. Mo man Mm. ang pambalik kusog. Palit na kadaan ya. Aba. Nakatalent man kay ang Pagpare-energize. nakapalit man kay nakasadsad man. DJ Danny Day. DJ rin din. Diyos ko Lord na ay makatulog ani sa sala ba. Paghuman, hanam na, pinabuak na yun. Ginungag. Pre, alis pre, kasa ta pre. Bit-bit ang kaldero. Hello, gawa, ginang may anak. Ang kakaon pre, kwarto kakaon lagi pre. Ay, tere. Yay. Pero ang Nako yung story. ang sapot na liba ka naging agulo na. Ay, ko di ka katulog ba sa mukha? Ay. Ang problema, kay ganang kay babae na muno kadugan mas kusog pa tingog si mga ang barkada nga lang. Oh. Happy na. Ya, ang lalaki may anak ba? Pag guwan niya, human sa lalaki, ano? daw? Ang problema mo pag-ugma sa buntag. Pagod sa buntag ina ni ka. Ya sa mukha mo sa baa bugin mo gabi. Ikaw ging nanana or ikaw ningon? Diba, pre, sabak mo kay gabi, kung sabi magibot, wala, gisabayan ta na lang sad mo. Ang damak. Ano sa ko? Sige, mo naging happy digid si Pario. Sharing is loving. At sa tema. Hala! Oy, o sa to isulti ni mong pops. Nalimot na nung kuda. Naka-istorya. Nag-boarding house ko atong Dili, dalaga. anay na lang. Sige. Anay, akong iingon na. After aning atong show, nako i-one sa inyo, iingon. Dili pwede din eh. Sa kuan. Unya, anak ka ng gitara. Cam. Unya, i-remind ko. I-remind ko, ha? Unsa na Tanong niya, magbabay yan. Unsa na itong nasap na. Remind ni every minute. Itong nasap na. Na, si Zay, Zay Salcedo.
na ay boarding house nga na ay tanggabanan. Mo na. Mo na akong Uso kayo na da. Abi na kung moto yung Ay, naalala istorya ko or na. kung yung ka nga kuan na ay plywood lang ang Dili naalala ko na. Katumbag ko pa mi sa Cagayan de Oro, so sa Corrales mi nagpuyo. High school pa ko ani. So safe pa na ko ni nga story. Nung ang among dos andana sa mong balay, ang abay na mo or boarding house. Kasagara ga boarding house ito taga Capital University. Unsay Sa unsay una, pagitan high school wala? pa man ko ato, di pa kay kuan. Ang problema na mo to na nami ka ng buragkuan sa balay. Mo to yung medyo manyakis tong kinahak to. Kayo nga din yung nag-boarding house, Brother Burns. Di wala ko na boarding house ato. Balay Dili, ginamo boarding to sa una sa Corrales. Ang among mga abay mo'y boarding house. Boarding house. So ang naitabo bay katuloy among kuan magtambay-tambay to sa sagawas kaya nasa bantayan ng mga boardmates. Pag Okay. mo abot na, pak mo saka din na sa didto. Kaya ang iyahang bintana kay dikit mo may balay. Ang among bintana o bintana sa boarding house as in klaro gi kayo. Palungon nimong suga dinhi ka maklaro sa sulod. Ooh. Live show ang pen. Dito rin makita ang mga estudyante. Ding, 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 ding. Smartphone. Tama ba kung napay cellphone? Agay. Pang Gagawin na maintenance. collection. Pang maintenance. Grasya. Kita na gina sa .com. Dagi. Kita. Ay, sus, Number grabe. 1 na mi pre. adto. So makita ninyo like nagka-ilis, ana, Oo, ana. naligo. Oh, wala. Ni Mag-topless. tanaw de ka, Arp? Ni tanaw de ka. May istorya sa akong katong kauban. Di pa Mura kay ka ko, ba ito kay kaasang di pa kay ko plaster tanto Sige. ato. High school pa mo ko ato, mga third year high school mo pa pong pag-transfer ato. Di pa kay ko burag to, kung siguro sa panahon to nga karon. Dili. Kung nakabantay Sige, hapon. di mo to kung nga wala kabantay si Bernie ato kay kung natinood pa lang gid to nga kaning gapananggap gid sa appeal pud ato. Taas na unta ni ron. Oh So my meaning God. Poppy, kaya taas man si Poppy. Oh! Mao ka po. Ako middle lang, middle. Hansa? Nara ko sa tunga-tunga. Ang Nga kap tunga, pero Up, naku anak. dili tunga-tunga ni siya pero kabalo na biya ka bisan pag unsa ka gamay ng buslot dia dako biya kani mata. Ay, grabe. Grabe. Wide lens, Grabe. wide lens. Wide lens na, wide lens. Fish eye. Uy, kailangan ko aning, Ay, ingon ni Robert ba, kaning sa mga boarding house, tinood ni, kanabit ang kumo ng CR, no? Kalibangon na kay ka, Tinood. tapos napa naglinya. Tinood na. Ay, ang mga Sus, struggle. tasam, labi na kung imo na sundan, pag ibog tae, basta pa. good luck. Hina yung tubig. Dugi na plus. Sa mukha na 5 plus ba, di ka mo gawas, kay ikaw madudahan, kay ikaw rabaylas ni gawas. Igora ba mo sorry? Igora mo sorry paggawas ba? Ay Brad, sorry kay ikaw ha. Ikaw sunod. Oh, tama. Ay, kani, kawat issues, daghan kini sa boarding house. Ay, oh. Kanang mga kawat-kawat na imo ra gyapong boardmate. Labi na Brad kung imong boardmate bag ka na medyo addict Brad. Hurot kini mo sinsilyo ba? Good luck. Pero may kakilkilan pa yun. Karon pa jud makabalo mong mga boardmates na amo silang lilion. Mga boy tanggap ni mga kinahak ni. Mga boy tanggap sad mo Di plano pa doon nila kay Oh. palili po sila. Hello kay Marigold. I'm new in this channel. Nice and very entertaining. Good evening, guys. Wow, Oy, thanks. hi Salamat. Marigold. Welcome to BBS. Kung ka BBS ka, appeal sa among grupo, sa BBS na group, ha? Limuel sobre Peña, sa Pikas Kwarto, babae niya, ug mabuntis ko. Ha? Lalaki ni dayon, pakastan lagi ta ka, paghubo na di, ha? Daga na naila dana. Ito sa balaka kay aksyon suka na ni. Ato lagi hubluto lagi. Bluetooth. Si Marigold, Hulbot? sabi pa ni Marigold, Hulbuto na hulbuto. si Marigold kanang ignan kag ayaw sag sunod ba, taon-taon lang kay baho pa. Ikaw na dang kabalo nga buhok kag tae. So yun mo lang sa gignan dang ay sige, medyo baho pa. Murag ako na nga board Later na later. Uy, in fairness, gwapa ang ang profile pic ni Marigold. Si Marigold, Oh, oh. be, tingnan nga, Kasi tingin. pwede ni kay Poppy. be. Sada mga ang curly hair. Aba, hamisog corner po. Hamisog naong, oh.
Grabe Uy, na naka-policeman na may Grabe. police kuan. Grabe ko makahagday, oh. Ala ka, policeman din ni Herb. Oh, Ha? police. Ay, gwapo ni. Ratatatat. Pwede ko magpadako pa na. Pwede ko Ratatatat, magpadako. ratatatat, bang, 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 Pusasan ka bang. na, Popi. Ay, sus! Kalami ba? Ay, ganahan si Pupi ng pusas-pusas. Iprito ka. Ping, ton of money. Spring, ping, king, kitty, king, kitty, kitty. Ay, 365 na punta ni. Sus, grabe ni mga boarding house talaga. Ang dami nangyayari. Usay po sa boarding house, bay, kanumdo ka ng ROTC nga time, bay. Sus, baho lagi mga singot lagi yan ng mga ROTC Alam, uniform. Boy. I can't Igor na sa imagine. isa Ang combat shoes ba? Igor na sa isablay, tamag mapamapalan dayon na. Oh, tapos gikuan dayon, gitrapuhan. Ayan, klaro, maganda kay Green. Yan na yung uniform, right? Oh, tama. It's green. Bawo pa Magpamapa. gikan og kaning adlaw kay gikan nag tactical inspection. Ang combat shoes, yun ako hindi ma-imagine. Combat shoes gud ay baho yung combat shoes din ba. Oh, grabe. So pag sus, grabe. Ang mga lalaki yung damak ba? Pero mo daw ba, I don't know kung di ko, naba mo'y kaila, kasagarat daw sa mga boarding house na kanang inyong mga lalaki diya nga kadudadudahan ng gen. Kung hilig daw ka ng mamilo, na dresser, dagang kay mga eskinol. OC kayo. Oh, nana. Ah, Oh, yuya daw na. Ambot lang kay basta na ako'y nakaila pod, nga na gyud kahinlo bay, nayuya gyud siya bay. ay, ay, Yung face pero Karami Ito na na sa mga factor. Tapos mga Pino. Kaya naiuban sa first year college pa lang hanto nag-graduate og fourth year college. Ang habol way laba-laba. Gahi na kayo may galam ron ng plywood. pero maghilak sa kung makuan ba malaban ba marag maghilak. Nay may nga na oy. Hello. Tay ko sa say na one time makitulog ka murag ang banig bitaw murag nanay tagip-tip bitaw nang murag. Sa naman yun. Ano bitaw paggawas pagsulod nimo nga baho mo to siya minusimutan na paggawas din niya kay murag perfume na niya ang baho ba. Pero kasi kana mga napay babae nga mga Bawo damak ba ni? ba? Naman no, nagyapon di ba? Nakagyapon na, uy. Nakagyapon. Dili ginaingon automatic but majority sa mga girls medyo mo arrange majority. Medyo mo arrange. Ang mga damak level sa mga girls kanang dili ka maluglabay sa mga napkin, ganing mga dugo. Kana mo damak nang damak. level. Okay. Usually na. Pero kanang mga dili mamilo bisag asag ipang sablay nay ana nga babae gyapon. Nakagyapon. Ako. Damak. Sometimes. namin. Ni amin may gala. Mini. Uy, pero at least mamilo ko pag guman sa show. Yes. Okay lang ng damak daw kung Gucci mga ana. Kay kasagaran mga lalaki gyud ako nakita sa boarding house bay grabe ka kalat bay. Damak yun. Oh. Grabe yun. Kita ko sa una dyan sa Dumariano, sa una MPSC sa likod lagi, basta lagi. Ang mga uniform, magsagul-sagul, gabaksing ang guwan. Tawa man po'y, laki mo, laba, bago na. Ay, basin karon okay na, kaya daga na may laundry karon. Sa una man ang laundry, At least. pasosyal magin na. Karon ang mga tao, nadawat naman ron. Arte na. Karon nadawat naman sa tao, karon nga nanagi laundry, ano? So, na pa wala may laundry. Mga raman ni mama, akong pangpalundry. Ana raman Lagi. dahil Tapos sa actually, makatipid magyug ka ba kung imo gyud kang magpa-laundry ka? Kay kung ikaw gyud imo pang sabon, effort pa ana ta ikaw pa yung magkuso didto. Di ba kabalo asa mo hayay kay kung muhayhay ka sa una sa gawas, dagan po yung mga kawatan nga tughiton po nimong hinayhay. Mawala mong panty. Tinuod man na. Di plato nga to dito na iban pina wifi lang, na sabon, imong bayaran correct. sabon lang ana. Mura sa nga kuan. Gastong So, yapon. medyo So, okay kabalo na mo karon kung namoy problema yung ana, dirt bag. Dirt bag. Problema. Yeah. Ang kulba kay mga ganun. Pagsaba lang mo haki, pakuhaon ako na inyong mga labunon diya. Si Bernie bigyan mo kuha sa Ako yung labon. makuha sa inyong labunon. And then kami mo apply man may trabante nila Bernie sa dirt bag. Ako na-assign sa mga panty. Uy, Division, panty division. Kamaria man ginyo. kala sa sabon. Asa do i-deliver ang Tibak, inyong mga fast tibak. clean, guys? Tibak lang. Ano na? Nabala sa i-deliver? sabon. Sa sabon. Ay, deliver yung mga fast clean. Wow. Kinana daw. Ganyan, coffee, super twins, magti mo nga kuhan diaper mo ha ba? Wow! Super twins. Joey mo ha kay mga dishwashing. Kana. Dako na kayo nagtabang ng mga dishwashing. Dako na Station ako. Sa station Salamat. ako,
Maria. Station. Sige. Mm-mm. Yeah, door to door ka, Brother Bernie og Joe, ana. Da. Makakarating. Lampins. Ako may galampin sa inyo, Brother Bernie. Dili, Wala, brand panglaban na ako, lampin, pang- brand na. Brand man ang lampins karon sa kuan god sa diaper. Oo. Brand man na, oh. Mo ba? Yes. Kanang boarding house imong uyab bitaw daw magtago-tago kag CR kay makitaan ka sa mga ka-boardmate. Kana gyud mga ikala. Number 1 gina ba? Number 1 kina isa. Wait, naman mo. It's either girls or ang boys. Ana, Ano magtago tago-tago. mo ng girl? Wow. Siyempre, kaya dili pwede. Andungog. Ang dungog man mo diya nga ikaw babae nagsulong-sulong ka sa boarding house. Meaning nga nagpatira gyud ka. Biology na student pa. Nurse pa. Nursing ba? Nursing. Oh my God, mo man ang anak sa kagawad, di ba? Di ba? Grabe na nga dungog ba? Anak mo na sa kagawad. Oh my God. DJ na ba? DJ? DJ na, DJ. DJ. Paano ba? DJ Maria. Takamulog, nanuktok ba? Sa mukha ng burmi. Siyempre. Paki-shoutout ko, ugma, bin. Shut down. Nagtulog ko. Giboto lang momento. Nanokto pa. Pre. Ang saman. Ipotol na nakamulog Ito mo. na naman shout out. Ang problema, kamula na ba istorya ba? Lalo sa momento, istorya ba? Pre, kanang kwansa ka, pre. Pre. Pre, amo na ito no shout out pre. May problema, pre. Pre. Lain na. Ugma ka lang, pre! Ang problema niya, bay, hinahinay gawas, pre, na, pre. Ay, sus, kabalo mo ko na kay babae niya, bay. Pagkawas na, pre, may problema mo lang sa kuha niya. Paggawas kay, Mga board. pagana, Ay, mga oy, ano ba? paggawas ba, may gabi, kuya. Hoy, ako man ang manghod, pre. Oh my Pagkada kong disgrasya na ganito. Nakabalo ba na inaana po siguro no? May naitabo na. No. Uy. Ang problema na iba po, iyang uyab, lahi nga uyab. Iyang uyab nito sa Barkondili. boarding house, sa pariyera din sila uyab. Ay. Ay, grabe kagubot na. Kanang uyab barkada. Oo. Gidala sa boarding house. Iyaha. Comfort. Nya giadto dito, nya giadto din tong uyab din yung original katong Gibulagan. Correct. Katago ilalom la katre. Oo, correct. Kanang usahay, This Gerald. kanang usahay po na yung nga na nisibat ba kayo nag-away, nilayas, anadayan siya sa ko. Anyway, mga kapamilya, sumura to siya, K-bye. Salamat sa inyong mga boarding house stories. Oy, wata nakaparapol to ni Agi. Rapol nga tayo eh. Para sa kanang kuan bi, paki-check diya abi. Ala. Bigla natin ng Fun. Marigold og sa diya nakita nasap ng dayon ba? Ang line dayon sa mga suyaon kay nanay lagi babae diri sa CR sa lalaki. Haha, impas. Di mawala ang babae na Japon damak. O mo galing mo na. May galing. Nagyapon. Kana giuban dalon din ka sa boarding house, di mag-shot. Diya nagidayon eh. Unsa diha na dayon ang Diya na dayon ang kuan dayon. Kahilayan. Uyab dito sa inyo. Kahilayan kanang Kahilayan Festival. Yo, uban ni may uyab sa boarding house niya naka-crash ba imong boardmate? Agay. Impas. Ayaw. Ay gi kumpiyansa. Kana yung comfort dayon sa storya. Kana goodbye. Tapos Ay, pagsulod ba? Ano din ako ni may pasulod sa mong kwarto, ha? Ha? Ay, lagi. Ayaw, natin naman ito yung best friend dahil sa karo. Basta, kadi lang. Musulod ka karong kadi lang. Namiss kayo ni mo, Joe. kana yung makita. Ako sa ilalim sa kanila. Ako sa nasi Gerald. Ikaw ba itong naingon sa katong naatong kabuntag? Nabdalag buntag sa ilalom, Katri. Yawa, oo. Ikaw to eh. Ako mo ganang istorya, actually. Ako may istorya. Yabot ang iyang Feeling Gibulagan ba? nakatulog ka, partner. Dito ko sa kuwan. Nasa na-ibabaw. Nako sa kuwan. Na-hurt niya akong feelings. Nasa sa ibabaw. Gabi ko na yung uk ato. Pag mata na ko, gitawag na kanya. Igang naman kayo. Gitawag na kanya. Uy, gawas na niya. Kahit na siya. Okay. Oh. Kalinga ko na yung magabi, no? Sacrifice de gato. Love day, gini mo siya to, partner. Agree. Diloy. Kuha na Ayun tayo. ako nang
di ba nag-picture ta last Oh, time? yeah. So, I'm halfway there, guys. Wow. So, good mo Take din kayo nag-screen cap. Thank you, guys. Salamat. Thank you. Hey, mag-shoutout sa Taerp. Sige, larga. Shout out sa. Si Mark Kent Damasing, salamat kay si Chicks May, Macmac Jones, Cardinales, mayong pag-view diya, Dante Melendez, si Marigold, si Arnold Taraya, Marco Marlo da Umar, si Christian May Salvador, si Hi. Alphonse Migayabas. Christian. Yan, happy viewing. Ang uban din ako mabasa po makita. Ayan, na-finish na. Salamat. I-share screen ko na, Anyo. bay. Si Chicks May daw, nadyo damak, bisan rin Haponesa, damakon. Nagday nga na ba? Mga baho kayo paghita, Chicks May? Curious lang ko ba sa Haponesa? Woohoo! Pero, what if ba, unsa kay ang dating no ko ang babae mo nang imbitar sa iyang boarding house, no? Alam ka na nakins. Wala sa lalaki po, ang ginabay ka na, hot kinabay. Hot ka na yun, nga. Talabi nag-in-between Ang ba kay excitement alas sa 3 lalaki pa? ba kay Alas Di 3 pa ba- klase. di masukod. Uy, di masukod ba? My busy God, ka? Busy ka later? Lami gabi na katukad pa sa tunguna-huna siguro na no. Ang klase nyo alas 3 pa sa hapon bata human lang yung klase alas 9 pa lang sa buntag. Kahi na kay alas 3 pa lang. Dili nga ni ang naitabo. Example nga ni naitabo ha. Example lang ni ha. Butang na to nga example lang ni. Sige. Na siya. Ihatod mi ninyo. Ihatod ta mo. Gusto ko. Ikaw rin sa iyong kwarto. Siya. Kaming duha. Unsa man mosulod ko sa iyong kwarta? Oh. Kaming duha. Tapos ilang kwarto. Sara. Tapos. Unsa lugar ang advance mo na. Ding ding ding. Ang ending nag-attempt lang nanguhit. Natulog ang isa. Oo. Isa talaga naging double decker man ang Nagpatulog-tulog ang isa. Nagpatulog-tulog to isa. Gi-attempt yun. Gi-attempt. Tama. Gikuit ba? Apil ba? Apil. June ba? June. Kaya gusto mo experience. Grabe. Ay. Talami ka ng mga boarding house ba nga nang over the backboard lang sa school bakit dollar bito kayo? Kay kaso yung kasog mga panguman sa klase op na yung mga in-between na mga 4 ka oras. Okay kayo ni. Palit tayo sudan sa karinderya. Oops. At least na time maka-rest, dude. Wow. I mean, di ba? Pwede ka makatulog sa for a while nap. Ganun. Snap. Sige na, go. I-able ko mag-share, Brother Burns. Kaya ako i-share ito ang Wheel of Names. Okay. Load by pamimigay ko. Load. Load. Oy, nato load last time nga 100 wala na claim ni Jumo yata na to Becerra. sa Kana lain. yatag ta na. Larga yata na to sila. Nakoy Yatag na kauban to. boghilok nga Haponesa. Sakit kay sa ulo. Halang ni so. Nanay bawg ilog nga Japanese ba? Mao ni sila ang mga nag-print screen may gala. Uba na Jerome Alaba. Mga yun lang kasi mong Jerome. igsuon o guan. Hindi mo na-igsuon. Igsuon na niyo. Hindi Si na ako Bong Barso. Di mo. Bong Bars. Sabihin sila, message si Bong Bars. nag-screen cap. Duha ka winner. Tag 100 nga Yeah. load. Mas pila man nga load. Tag 50, 100. Sige, ako sa 100 isa. 100 daw kang Maria isa. So Yes. katong isa tayo ka 100. Uy, atangin ninyo ako ang merch na print na yun. Thank you so much, Sir Hala ka. Adolfert. Ayan. Uy, Oy, nakakita. salamat day ko sa mga nag support sa Bisaya. Oy, nag-release naman ko adtong last katong padagat na Padagat horot ta COVID. Sa manong ka herbs. Dili kay kana siya muna siyang design adtong For summer. summer, Kung unta, before diba? summer nya nag-lockdown man. Mutong wala na gyud karon pa siya na ano pero in fairness na nahurot gyud. Uy, congrats. Salamat kay salamat. Alright, ito na para sa mga So, duha ka winner nga tag 100 nga load mga igala. Ayan. Okay, larga. 3, 2, 1. Ayan na mga kaibigan ang ating Ayan first na. winner. Genevieve. Yan, Ay, Aris. si Aris. Aris Kagaanan. Aris Ah, Kagaanan. Congratulations. 100 load ba? 100 load. So, remove na kita. I-remove na siya. Okay, next winner sa 100 nga load. That's today. Ayan naman.
Trevor. Robert Coloma. We could do this all alone. Congratulations, Trevor Coloma. Coloma. Congratulations. Duha, please. Paki-PM dito sa mua sa BBS na nga grupo. Katong ubang wala pa nakapin sa mong group, up to na mo sa i-type ninyo ang BBS Bawal Bugok Show nga grupo. Join the community. Alright, sa tanatong mga kuha na to diha, ay kalimti among Instagram nako ha, Bernie Bitok 2, YouTube channel nako Bitok Bitok University. Daghang salamat Yon. Dan. Yan. Uy, ako po, syempre, follow ko sa page, sa Facebook page, Instagram, and YouTube, ug TikTok. Thank you, guys. And ako po guys, i-follow ko ninyo sa akong Facebook and Instagram, Joe Romantico, o sa ko YouTube channel, Joe Romantico, o TikTok, Joe Romantico. Kana. And of course, Master Poppy sa Instagram, Master Poppy Alaba sa TikTok, Facebook page, Master Poppy, and YouTube channel. Palihog ko mga mig support. Alright. And dagang salamat sa First Valley Bank, sa Salamat, Dirt salamat. Bag, sa Uy Masoy Fighter Wine Maker, sa Rescue Alcohol o Rescue Alcohol. Dagang salamat. Again, 9:44 na. Dagang salamat yung pag-uban-uban. Again, sa mga wala pa na-appeal sa mong grupo, at na mo sa BBS, appeal na sa group. Alright? Yes. Alright. Bye. Bye. Bye.